tao. Very good, very good. Pero ang walay pakialam 16%. Okay. Again, balikan nato ang nagtrending nga usa ka billboard. Kanang way pakialam, taga-asa man na sila. Kay Ambot. Cagayan de Oro man itong istoryahan. Basig ka ng way pakialam, Dili kay taga Cagayan. wanto na sa Miss Or. Mao. Basin. Okay. Oy, ato ning balikan again. Trending ning usa ka billboard all over the weekend. Nga nay usa, klaro kayo ano? Nga nay usa ka attorney Lordan Suwan nga naghangyo siya sa katawan mga higala. Atong hangyoon si Mayor Sara nga atong ipadagan. Laka diya. Og tungod niya na atong gipukaw si attorney Lordan Suwan kay basig nalay nagbutbot og billboard ba. Tinuod ba ni attorney nga ikaw gini? Sa way pagdapig-dapig. Good morning, Attorney Lordan Suwan. Okay. Attorney, good morning. Nanasa Gahi Art o Gahi Bern. wala sa tanah briefing ni Kagay Art nga pagamayay man din polo shirt. Kanang pwede ba nga sa sunod, Attorney Lordan, kanang dito mag-body fit? Oh, Kanang pwede ba? masahin Pwede ba kanang sabayin mi ba? Kay Murag, naman kay statement ana nga Murag. Murag naman kay Kung gusto sa man palabas ganyan ana. lawas day. Oh, lagi. Ha? Pareha naman Sa man ganyan mong lawas, Attorney, ha? Ha? Ikaw, Attorney, kanang ikaw gyud ang nagpabutang anang billboard diha sa kana. Asa day na tuon nga lugar? Asa na ang lugar tuon? Sa gusa na siya, Gahi Art. Gusa. Gusa. Okay. Oh. Unsa man na napabatay kana pa lang ba siya o unsa ni tibuok syudad imong butangan? Napatay dugang. Ala. Dili pa na mao. Ala. O ba? Kadyo lang. Napatay dugang kasi karon or ugma na po'y musakap pa. Okay. Siyempre, Attorney, kay Oo. pa. Birthday man gud ni Sarah Podron. Unsa giatol gyud nimo nga birthday nimo ni unsa na? Gift nimo na para niya? Art, ako na siyang regalo o mo lagi giagat mo ko nato ang mga Cagayanon nga mosuporta kang Mayor Sara Duterte pagka-presidente karon 2022. Oh. Kay panganong si Sarah man po daw, Attorney. Although obvious makay ang rason, no? Pero ikaw kung pangutan-on isip abogado, unya official po sa Cagayan de Oro, nganong Sara Duterte ang katawhan? Dapat magsara. Kuan man good, Gahi Art. Ako personally, di gyud ko gusto nga mobalik ang drugs diri sa atong nasod ug labi na sa Cagayan de Oro. Unya, analipay kay ko sa kaning termino sa atong presidente na niubos gyud ang drugs. Di man gyud nato na ma-deny. Unya, para sa ako man good, isip tingog sa kabatanunan so kada atong 2016 di gyud ko gusto nga malambigit sa drugs ang atong kabatanunan og sa akong tan-aw wala nay lain makapadayon sa mga maayong proyekto, mga maayong lihok sa atong presidente si President Digong Duterte iyar gyud anak. Para sa ako na nga mao nay akong conviction, Art og Bern og kita man nato nga daghan kaayong mga infrastructure projects, daghan kaayo ang improvement under sa term ni President Duterte. Oh. O kuan sad gyud kay kanang Napiskan po ba ang Cagayan de Oro sa mga proyekto ni Digong? ay oo. Ang akong paborito nga dalan, Art, kanang Coastal Road sa Gusa. Okay. Saya di nang karon na sa iya ng term na ni gawas unya gani sa akong nabalitaan naaman unta toy problema ana sa road right of way. Oo. Pero naingi padala ang presidente nga ipa-negotiate ana na okay man gyud dugay man ganito nga problema unta na okay. Muna Bitaw, no? Nabalitaan po na ako to Gahi Bern. Oo. Kana bitaw sa Coastal Road diya sa Cagayan de Oro. Tama. Kanang kasagaran kung maigo ka magpabayad magyud ka. Ino mo gid sige. Amo ning kung saon pero agi mo diay mo ning ning kalsada pero bayri ko ninyo ha. Attorney Lordan kanang sa diyan ni hangyo daw ang presidente ato sa tag-iya unsa ka tinuod nga wa magpabayad sa diyang niingon nga kini para ni proyekto para sa katawhan. Wala gyud to siya Ang tagiya sa yuta. nagpabayad. Wala to siya nagpabayad.
Gahi Art. Grabe no. Lagi din na Bern. Palapakan ha. Grabe. Diba, grabe. kisrani ko siya. Di ba murag Kapitan to. Kapitan Conrad Lim. Conrad Lim. Si Conrad Lim. Tama. Good morning. Robol, Conrad, no? Wala magpabayad atong nga time sa diya para lang matiwas ang maong project. Tama, no? Tinood. Let's talk about this kaning imong gibutang diri ron ba. Unsa man day kalambigitan sa pamilya Swan kang Inday Sara? Ngano magsara mangyud mo Attorney Lordan nahimo Swan? ba nang basinay mo ng ninong sa kasal? Na ba na igagaw ba na? Igagaw? Dili Bern, basi himuog ninong ni Lordan si Digong. Oo, basimo og ninong sa kasal pohon. Nanabay plano si Lordan Swan nga mo lagay sa kagubot? Art, si kagubot art. Musulod sa kaduwas kamatayon. Batanon patagahi Art. Kani mag litaw pa. Base ikaw ra ba Attorney Lordan Swan o pamilya nimo ang kuan? Supporter po ni Sara. Actually mas grabe nga supporter ang akong pamilya kaysa sa ako Gani ang akong mama manggod, ang iyang pamilya gikan na sila sa Davao. Taga Davao. Dulo napad adto napod sila kanang dadto gyud. So na sila yung property dadto inana. Unya gani sa 2016 nagpabuhat naman gyapon kog billboard kang Presidente Digong. Dili lang inani kanako. Katunga lang kanako ani. To mas lahi gyud kung anak di ay kay mas dako ang para sa anak. Ha? Unya ang imong papa og si Attorney Man Scarpio. Suod pod na silang amigo. Alright. So naay on sa Bern, naay connect Bern. Naay connect na ana. Naay connect. Ana. Pero wala po ka nang utana kang Digong nga napabay anak si Digong nga dalaga sama ni Sara. Wala po ka nang utana. Wala. Oy, kagay Art. Nay nag-PM sa to nang utana sa to diri. Tadobi, panguman sa billboard nga burag manawagan ta. So unsa may diara kutob. Unsa ba daw lay pamaagi karon nga makumbinsi gyud nato si Mayor Sara nga mudagan pagka-presidente? Actually, karon naanay signature campaign ginahimo nationwide. Gahi Art of Bern. Diri sa Cagayan de Oro, ato gyapong i-mobilize ning mga Cagayanon nga kani mga believers ni Sara Duterte nga mag-signature campaign gyapon, pero tungod lagi kay nisaka ang atong mga COVID cases karon, di lang sa isig kapamilya lang sa niya. Naman tayo form, pwede man nato ipasa sa Facebook, di ara po nila sa Facebook ihatag. Kay siyempre avoid sa takaron og physical contact. Si Attorney Lordan Swan ang gihimong convener sa ituloy ang pagbabago movement 2022 sa Cagayan de Oro, Guyver, no? Kanang sa inyong tanaw ba Attorney, medyo natandog na or napugos na si Sara aning tingog sa katawhan karon base sa imuhang naobserbahan? Sa akong tanaw niabot na gid sa iyaha og kung daghan gid ang support kaning pinaagi sa atong signature campaign. Kung nagi-clamor gikan sa tao mismo nga gusto ta nga siya mo'y atong mahimong sunod. Siya mo'y atong mahimong sunod nga presidente. Lahi gid. Madunggan man gina sa tao kay moabot sad gid ng sense of patriotism sa usa ka tawo maski pag dili ka gusto mudagan kay unsabay reason nimo na kay mga anak inana. Pero kung sa imong tanaw mapugos gyud sa imong tanaw mapugos ni. Sa akong tanaw mapugos na to na siya Gahi Art. Ang unang yes. Dulot kasi so appeal po kaani pohon bitbito nimo na mga signature ana diha sa iyang atubangan. Grabe kayo, gikan sa Cagayan de Oro, Mayor Sara, ani ang mga pirma, blagag. Dalo na ito sa Davao, inani kadaghan ang mga tao nga gusto nga ikaw mo'y mahimong presidente namo kay gatuo mi maayo ka para sa nasod. So,
di ko mo tuo nga naay tao nga dili matandog ana naamang kay sense of patriotism sa usa ka tawo o gilabi na anak nakadaan sa presidente o mayor ka. So makadulot na siya. Ayun, katuloy mo ang viral ganina. Oh. Ipangutan na to ni attorney. Ha? Kinsay angay nga ni tandem. Oh, sabay angay tandem ani kay na ba nag-viral na nga ang mga Marcoses ni adto na mismo sa Davao, ni adto na sa mga Duterte. Tama, sa kanibang ituloy ang pagbabago movement 2022, IPM 2022. Unsa man ni Inday Sara lang gyud ni siya o naapod ni inyong gibit-bit nga Vice President? Wala ni siya kang Inday Sara ra gid ni siya gahi art o gahi bird. Para sa ako maski kinsay iyahang imuonog Vice President, okay ra basta kay makasinabot lang sila, pareha sila values o kung dawaton siya ni Sara musalig na taana. Ang importante ano kay idea ani ba ato ni hot seat bird? Kinsa may imuhang mga burag sa imuhang tan-aw burag angayan himong tandem ni Sara be. Attorney kanang unsa gyud? Di man kay ko maayo gud sa national politics kay local politician naman ko. Pero names kani mga nanglutaw na ron attorney kana na kay idea. Sa akong tanaw, Kim gyapon si si Marcos, si Bongbong. So sabong. Sara Bongbong. Sabong 2022. Sabong. Sige, Bongbong Marcos isa pa. Si Bongo siguro. Pwede po. Sabonggo. Pero okay ra ba? Pero okay ba sa imo nga what if kung kuan na lang gyud? Duterte na lang gyud. Okay ra man gyapon siguro pero I don't think nga musukot ang presidente ana. Ngano man attorney sa imong tan-aw? Siguro di akong tanaw okay naman kay ang legacy good. So so parang iilig ko lang yun niya sa anak sa imong tan-aw. Kanang mga ginikanan musalig mo gyapon na sila sa ilang parents. O sa mo abot yun ang panahon nga i-pass the torch na sa ilang anak. Ikaw Bernie, andam na po ka mo pass the torch sa imong kang Rusty? Wala mga ko'y torch dire kandila ra na akong gibit-bit. Ug sabay torch na yung gistoryahan dia. Time sa nala ko'y concern ani Attorney Lord Dansuan. Kanang you are also a politician. Politiko pong ka diri sa Cagayan de Oro. Di ba ni, ang ako lang yan, di ba ni nga, unsa man ni si Lord Dansuan, misakay na po ni dia anang Sara-Sara. Pwede. Ana, pero kaganina, imong giingon nga 2016 pa lang, gahimo na po mo billboard. By the way, paibalo na to, kamo may mga inyohang negosyo man yung billboards diri sa Cagayan de Oro, attorney ba, no? So unay ba? Unay. Atay sa Bern, kung yun na Bern, time sa Bern, nalang tayo ihong mong Bern. Pwede po siguro Bern, mapahima pag-billboard niya Bern. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay, pwede ba? Murag ningisin naman Bern. Pero kanin, serious ko ano yung pautana so 2016, naghimo na po mong billboard katong kan Duterte. Karon mas dako nga billboard kang Sara Duterte. Okay? Pero ikaw, ikaw, elected councilor ka sa Cagayan de Oro City. Di ba? Di ba rin pwede tan-awon diya sa mga tao, labi na sa imo mga kritiko nga, isakay na po ni si Lord Dansuan. Ana, kaya na po ni plano po karon nga sunod nga tuig nga eleksyon. Pwede Bern? Tama Bern? Pwede, tama. Bitaw, klaruhin mi attorney, klaruhin mi sa gahi ni Bay. Unsa man you clear us. Gahi art o gahi Bern, sa tinud-anay lang si Sara ang akong ginatutukan karong May 2022 nga election. So dili ni about sa ako, this is not about me. In fact, wala pa ganita kay balo kung magpadayon bata isip konsihal sa Cagayan de Oro. But my point is, bahalag kalimtan ko sa katawhan sa Cagayan de Oro, bahalag di ko ninyo iboto karong 2022, ayaw lang kalimti si Sara Duterte para sa atong pagka-presidente. So, wag ka gani.
So bahalag kalimtan na lang nato si Attorney Lord Ansuan. Basta ang importante si Sara ang inyong ibutang diha. Oh. Thank you for that, attorney. Salamat, attorney. Ako. I'm a vocal nga and staunch supporter po sa mga Duterte. So kad pa ito, isip ko sa kadabuhin niyo, unya na ilan yun ako sila. Personally, silingan pa diya sa Davao, no? So ilahang karaang balay yun hantod karon diya sa Bangkal. Salamat ni ana nga madunggan namo na nimo nga ingon ana talagsara. And I think you are the first nga ako nadunggan diri sa Cagayan de Oro nga vocal good kaayo nga misuporta kang Sara Duterte nga ani pa nga sayo 1 year to go mauna ang eleksyon. Nagkakay salamat ana Grabe, attorney. nag-flooding ang heart sa love. Sa live na to, nag-flooding ang Ano, heart. heart diya kang Lordan. Lagi mo sa may problema kung tungod ba siyang gisulti o tungod sa iyang lawas. Di sa tasyor. Sos, Ginoo ko. Ha? Lahi Unsa lahi ng conviction nato gahi art og burn nga kung gatuog yung kasi mong kasing-kasing nga kani siya nga tao maayo ni sa atong nasod. Di man ka maulaw og pagawas god sa imong gibati ana. Di ka maulaw og pagawas kita. Mo na pinagi sa billboard og karon mo ingon ko in public nga inana lagi nga it's not about me. Unya mas importante man ang Pilipinas kaysa sa ako ang political nga mga ambitions. So paulahilan na akong mga political ambitions. Unahon na to ning mas importante nga butang. Wow, grabe. Sana all. Sana all. Attorney Logan Swan, mensahe nimo kang Inday Sara kay amo ning ipadala. Ha? Sa iya unya paghuman sa atong programa. Correct. Sundi po dayon mensahe nimo sa publiko nga mag-aghat kang Mayor Inday Sara nga mudagan pagka-presidente sa 2022. Attorney Lordan? Akang to Mayor Inday Sara, ma'am, happy birthday. Unya ginahangyo kanamo kinasing-kasing palihog para sa Pilipinas. Kinahanglan ka sa atong nasod. Palihog dagan presidente sa atong nasod. Palihog. Nanawagan ang mga katawhan para sa imuha nga ikaw mo'y musunod sa imong papa. Ug sa ato mga kaigsuonan diri sa Cagayan de Oro nga mga supporters ni Sara Duterte, ato siyang hangyoon mga igsuon. Sigurado ko moabot gyud na sa iyang kasing-kasing ang atong hangyo sa iyaha. Kay naa man ginay patriotism kada usa ka Pilipino. Og ilabi na nga daghan na kay tawo nga gusto nga ipadagan siya isip presidente nato modulot gina siya. So suportahan ta ninyo palihog ang ato ang signature campaign atong ihatag dadto kang Sara Duterte, kang Mayor Sara Duterte aron musugod siya nga mudagan isip atong presidente sa Philippines. Daghang kayong salamat, Attorney Lordan Swan, ang convener sa ituloy ang pagbabago movement 2022 para sa Cagayan de Oro City. Thank you very much. Daghang salamat. Salamat kay Art O'Byrne. Daghang salamat. Oras alas 7:39 na. That time check was brought to you